Hello everyone, good evening. Labi na diha sa Pilipinas. Sa mga kababayan nato diha nga naapektuhan og nasalanta sa bagyo, sa mga nawalaan og mga mahal sa buhay. Lisod kayo moingon nga bangon og laban kay wala man sa amoa nahitabo. Lisod kayo og pag-ingon nga moingon ta nga mag-move on kay wala joy mag-move on aning mawalaan tag pamilya sa tinuod lang. Pero naay plano ang Ginoo kung nganong mahitabo ni ang tanan. Padayon, laban. Dili ta mawad-an sa paglaom, sagdahin ng balay diha mga material nga nangawala. Ang importante laban lang gyud. Daghan kaayong pagsulay, daghan kaayong temptasyon karon nga ning abot. Pero kining tanan nahisulat na gyud kini siya sa Bible. So ang ato ang buhaton mangandam na lang gyud ta. Ug wala nay ug mao na ni siya ang panan-awon siguro nga gihatag sa Ginoo nato nga dili ta mahimong mag-ipon og bandi diri sa kalibutan. Kay kining tanan mahanaw ra sa usa ka sa kaiglap ra gyud mawala gyud ang tanan. Mao nga kung unsa man ang mga pagsulay nga niabot sa inyong pamilya karon, labi na sa mga nawalaan og anak, sakit gyud kaayo isip inahan, sakit gyud kaayo mawalaan og anak. Nakita nako ang mga bata nga gipangtugnaw na naghilak. As in katulo gyud ang akong luha pero isa ra gyud ang akong ikaingon, laban lang gyud mo. Ayaw gyud mo pag-surrender kay naagi plano ang Ginoo. Nauna lang to sila nato pero kitang tanan didto ra gihapon ta paingon. Mamatay ra gihapon tang tanan. Kaso lang sayang lang ang uban kay bata pa kaayo. Wala pa nila na experience, wala pa nila na enjoy. Pero pagbuot gyud sa Ginoo nga mahitabo ning tanan. Ug karon na napoy laing bag-o nga bagyo, magamping ang tanan. Pasagdahin ang mga material nga butang, ayaw pagpanghinayang, unaha og safety ang inyo ang kaluwasan. I-safety ang inyo ang kaugalingon, nga ligtas mo. Kay asa ra man gunang mga butanga nga makita ra man na nato puhon. Napatay kusog, napay paglaom, napay ugma, pwede pa ta mo trabaho. So sa tanan, God bless, amping ang tanan. Bangon og laban.